Hilaw pa. Hilaw. Apakan. Manang hilaman. Para manggaya. Kuan ko no guys, ako na malutog shell yung satay kagahi. Diyan mong ikaon ag kabhang. Tara ano rin satay ba? Di pa ka kuan? Gahe lagi hilaw. Gahi. Ha? Ano ba? Sabi na kita. Sabon ng tinggi, ha? Karaw-karaw. Hilaw. Saan ako sa ray kay na. Aliana guys, di na kuno sa pauligan dares family house og din ha adas dadun sa imim. Suko sa gani wala mo ko ka video. Ngano kunong si kapisig kuno og uli-uli dari ngawa kuno sa imim diha. Suko si Ja kay gimingaw kuno si Ja. Wa gida sa team im. No, man kita sa team at team ng ka. To si Bo. Ja gimingaw ka? Ngiya ka ni classmate? Classmate to nimo de? Di mo ika. Unsa man? Sa extra. Hmm? Sa extra mo ika. Maestra. Maestra de di classmate. Unsa day? Sa gatong at imikibo mama ika. Tos ilang bahay ni uli. Valencia kay maika. Hmm? Sa Valencia maika. Kabalikan? Di sa Valencia maika. Wa, to si Bo. Hmm? To si Bo. Panawagan ko sa papa mama ika. Unsa ka panawagan? Nawa na ko balik ka mama ika. Na di na kabalikan na to kayo ang toy kuan nimo. Hmm? Patay na kang papatay. Patay na ba kuno isang papatay? Patay na siguro kung Papa Jonas na Patay na siguro. Hi guys, diri ko sa among shop karon kay nagtokos mga manok. Unja. Okay, muli taras puti. Kuan kanang naay. Ako nimo nga nang niwang kuno ka. Patigiro hanan dadun sa family house kay niwang na niya haning gipol gibita ko ning kuning iro ah. Okay, muli taras puti kay di ba sa ba ko nimo nga nang niwang kuno ka. Ay guys, ganyan na kalingkawas ko sa Saba. Unsa karon kay dunan naman po de ganina pa ta ko makuan kay vlog ko. Kaya aram sa baa. So, lagot talaga sa nina. Basig ganahan mo guys. Kanang mamalit dani among kuan guys, mga pisa. Mamidagan dani mga pisa sakyanan motor. Mga pang since oil o interior. Pwede ra mo PM na guys. Kay para maharin pinimbalik sang maril nga dugay na mahalin. So hara ning giboys iburan guys kay kuan kana nay nalagi nag-video ki di ta ka timing vlog dari kay arang naghanan mang namuzon siya kanang kuan kanang makapiright lagi ni atong video. So karon ang gitap dasan da silig ra ang gitap dasan ni mga abog mazon naman ni mabasbasan ang abog daning kuan kana nay ijang mga paninda kay grabing baga nag-abog. Unja guys, sayang lagi ta ni kay ham lagi ta nang gi prinda unja kananay sayang man ang pinindawat kay ni atas man lagi tong mo prindan ta daan ni unja. Mahinayan ko guys kay bang bibo na sa daring lugar kay kuan kananay ang atbang dali pikas kalsada kuan na kanang nay pahimuan ko no kanang nay sina na pa nay magpatukod og kanang gasolinahan so medyo mabibo na gud sa daari. Mana nga kanang nay sayang kadto. Wadahan na mga ibang alok ni amo mga tinda basig na ganano palit. Okay sa tinda lamang sa di ipos Mario makamahin na ug kanang naay kanang kuan kay usang buwan ako sige pangitag paagi guys sagasan ako magsuri-suroy nangitad sa kog paagi nga kanang makakita ko sa kantidad nga kinahanglan ni Janja kanang nay sagon sa ano pansug ko kakuan na pagbutas Ginoo guys ug gihatag manggalin ni Jana nga kanang naay karong buwan na makakita ko sa maong kantidad mao man unta
Sikog pang chat pangangto sa mga amigo ja. Kanang na ay pamaligja dani jang mga pisa dani kani sa gunsa na nga ipang alok. Kaya mahalin na ijat makaipon makatabang ko ginagmay sa kuan kana na ijang panginanglanon ja. Magdapa ko ni ja og pagkaadto sa GMP guys. Nga pa sa cash. Kada tudadto so lisod jud ka adto ng panahon na og kananay mga tao murag paminaw na nagkalisod jud jurong panahon na lisod ga jurong 2025 siguro kinalisaran ng tuiga. Ha? Gahalong ko kay mo na. Na mi na sayo. Kani mabalik. Wa. Sa mga sanina nilang balik sa una. Nay, na ako ni palit ni ko andani. Ano na kuan kuno kanang busina na beta busina daga ka busina dani kani siguro. Pila kani no ang presyo he. Ni mo palit. Hindi mo konsan kani pag presyo. Kasi mo palit man po. Kuda ka kung Mario ipakita og tagpila ni. Mahal siguro ni. Kaya sila naman ni. Now, may presyo. Dahil siguro yung presyo may nahatag. Naway niyo na ho. Sikas live, palit mo sa busina. Pag-uba na ako kayo mo. Hindi mo suwati. Na, dahil sila kay Bawdan. Pagpila na. Na may kuan, yun nga. Palit. Kita mas kuan. Para guys ya. Mau ba ni busina? Halang panila mo naman para asa man yung mga Tuas motor. Part sa motor na. Di tawagas ma. Tawagan na sa kuan di. siyang tawagan. Si kuan si na may internet gani nay. Pa kuan ko ni sa kanang kuan. Tawagan di wa mo online. Matutas babaw nita. Bay na hadag to. Kaya tinglakan. Nga ba ka buho? Timatan na po tag saging. Oh, man magunay ni sa upit ko na sa busina. Siya niya mo palit. Asa ka ni. Ano po ani? Akan may kare may busina. Bag. Bag. Dah, kalibangan na ba ko ay TV. Ano sa kong short na Kurang lang kay maglabak ko kay gano'n nun. Ito na. Alik. Ang tawag na. Sam! Morning. Morning. Asa ka? Lakaw ka? Padung pa. Asa gingali mo daling pinawag mo katuod? Kani? Abas. Kani? Karton? Babaw gamay. Ay, sa tabli ako, no? Kani? Na may kuwan mo kang ha? Kani? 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 Karton? Oh, murang sirbato, siguro na. Oo! Oh, ibo. Sa one no, this thing as far as we... Kani? Kani? 110 or something decibels, TV. Tanawa ko, no, pila ka, gisibel si sa 110 pa. 110 Tessa. Ano madali kani 400 410 lagi. Ang 410. What's that? Mau ba kani? Di, Mau ba kani? Asa man ibutang?
Kaysa, mungita. Basta di ni mao. What is, it'll have on the back of it how many dB? 150, Magkano 200? dyan ba? Isuwat sa likod, 150, di, kuan ba? 110. Headlight man eh. Basig ka rin yung gaingon. Laing klase. Kaysa. Kung anto ka nang may mga sirbato to. Di sa lang kakakita. Basig yung pikas. Pikas na sa. Ito pag vlog ni mo, mga sirbato, mga to yung bihawiran. Headlight to. Sirbato to. Naman headlight. Napay sarbato. Ato sirbato ka to bang mura may trumpa. Oo, kanin. Mori. Karing karton. Kanin. Magdako? Picture naman kay basin ba o dili dili naman ko na siya murag ka nang may og sa suga pa voltahe pa. Kanin. Mura po. Oo. Namay lang Naman siya. isuwat 150. Na by 150 na by 110 injahang kuan. You should have a little D. Nagtahi ko. Little B. Naman ay D iswat ana D or B. DB sa likod. Ito kalibutan na ni namay daghang sarbato klase na raw. Dada, magsuhay lang ako dadang. Pag picture naman, oy bangon kay naa si Pedrita ang giingnan wa pay dinungag in town. Nakamatas go to kay kasa mi kay ang giingnan tanawa wa pay dinungag. Grabe Ang yung luto mata. gabi na paskuan basta ito ay patos iro ni ko nga nisa magluto na lang ko kung pangitan na lang dia lutuon na ng freezer kay mga isang mapas mo mas majority tanawa gahigda pa nya mulakaw naman ni. Hindi ko. Mga bintang. Yung matahan. Lobo the price. Bidaan na. Bring to show. Kasi ko ano. Okay. Pagdala man as katong may serbato kay tanaw na to og maubang serbato. Sige, may dipit ra lamang ko. Baka ni kayo na may panghaw. Tuas Pedrita kay ang giingnan nga sus Luisa Mos Marjorie tanaw gahigda pa hanay na las may pinan dya. Ano? Nakamata siya to sa kwarto. Istoryahan nga. Magdungag sa dumamata. Gabi, si alas 7 mata na kayo pagluto. Hindi kamot ba sa ko makagawa si mong... Makagawa si mong papa kay nila. Yes, floor kay nangita lagi tawag kwarta ron kagawas ilang papan. Sa dili ko mautsap na hinuon. Lagi po. Lagi maitot na po na ginoo ko. Sige, dam. Ay, luto ka Mo kayo. to experience na ako na lang kanilutuan basig jamon po itlog di ni ang ginagkanang Na may kain na isda, na kain food. Oh, abi tong giinan sa nakamatay tos buboy di nagkaraw-karaw mami dito kay ni sud man min sa nagamatas po siya sa pagdadyo na gawas so pagdadyo ni magtawag si buboy murag ako pang mata ni kay sila sa utan nila na kay giukban man namo kini ko nga basinaani kay wasinaani kay sirado man ni mga room sa di kay sirado ang kang inaka-floor nga room na adyo sila dyan. Uy, wala. Dato siguro na to. Gaman to nagila. Lahat man di na adyo sila to kay nigawan sila dito manggikan. Dito na to. Oh, dyan Ginoo ko. Magdala na yung gikakunan gazid ng problemahan gazid. Malakaw lagi mi kay mang di ko matulin. Kay di pa gazid ko sa ligang bataa ibilin. So, lisod ang mga bata-bata noon guys. Kay wa na gazid. Di na gazid kinabasag mga nanamtasaktong edad. Mga kakonsumisyon nga ako muna ng paringkamot. Para kagawa silang amahan. Bro.